Mga kaigsunan diyan ni Kristo, mga tao nga tanaw sa social media, naminaw sa radio, mayong adlaw kaninyong tanan. Diri sa atong santos nga ebanghelyo, naayo sa kakahimtang kasagaran na hitabo kanato. Kanunay gyud ta dili makasabot basta ang atong topic kay suffering. Kasagaran dili gyud nato masabot ang meaning, no? Pag-ingon ni Kristo nga ihatag ang anak sa tao itugyan sa gahom sa tao, buti pa sabutan ni no, magantos siya, no, mamatay ug ilubong, niya mabanhaw. Basta kasakit ang gisgutan, di gyud ta kasabutan na kay hindi man taganahan mo apil-apil kanana to nga hayahayang life, way problema, kanunay happy. No? Di kung naay mahitabo nato, kahimtang o paglisod, ang atong pangutana dayon nga naman Lord. No? Why? Kanunay why? Dili untay nga na no kay nangita man tag rason, no, to justify ourselves, to blame others. Oh. Mangita, why are you crying? No? Why are you sad? Why Ginoo? Why are you dead? No? Why Lord? Inangita tag rason. Pero diri sa ebanghelyo sa paagi ni Kristo usa ra gyud ang pangutana. How? No? How can I help? How can I console you? Unsaon nako pagtabang? No? Unsaon nako mangita tag paagi ba? Everything nga mahitabo ka nato kung mangita ta paagi uban sa gahom sa Dios, miracles happen. No? Kay diha sa atong pagpangitag paagi sa pagtabang sa uban, sa sharing sa suffering ni Kristo, magdila abang gugma sa atong katilingban. Usahayang problema nato kay di gyud ta mangilabot or matabang sa uban because we don't want to share in their sufferings and crosses. No? Sa atong pagkasunod ni Kristo, sa atong pagkatinunan, sa atong pag-share sa iyang kinabuhi, apil ani ang pagdawat sa krus, sa pagdawat sa kasakit, so pag-share sa iyang pag-antos aron maluwas tanan. Kita karon giyawhag niya sa pagsabot sa kaulugan sa iyang suffering, death on the cross. Aron kita mahimong instruments, no, sa kaluwasan sa uban. Nga unta, tanawon nato ang Salmo responsor ang atong tubag, ang Ginoo magbantay kanato sa mag-usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang kahayupan. Ingan na gyud ang Ginoo ka concern kanato. Ug kita pud ingan na pud untata sa atong kahigsuonan nga we watch over each other. We watch over each other. Dihagyud, dihagyud makitan sa mga tao nga naapay good Christians, maayong Kristiyanos, no? Sa palibot nila. Ug ma-feel yun nila nga naapay mga propeta sa palibot nila. If we watch each other, we help each other, we care for each other. Mangita tatag paagi, not reasons always. Kay diha sa atong pagpaningkamot, sa pag-care sa matag-usa, magdila abang gugma sa Dios pinaagi sa atong mga gagmay nga pagpaningkamot. Pag-ampo sa katawhan.